Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Kalay ko ng Ginoo nga kita makapadayon sa pagtuon sa mga pulong dinhi sa Bible Study Guide 2014 nga kaniadto atong ginganlan og Sabbath School Lessons. Pero karon atong giklaro nga kini mga Bible Study Guide giya sa pagtuon sa balaang kasulatan o gihatagan kita sa Ginoo og usa ka maanindot nga series sa pagtuon sa unang kwarter nga magahisgot sa daghan nga mapaagi sa paghimog tinunan, discipleship, o karon atong tun-an ang usa sa mga importante nga pagtulunan ang ani o ang mga mag-alani. Pwede pod ang alanihon o ang tig-ani. Pero ato lang gihatagan og natawag nato nga equivocal statement or word. Ang ani pwede siya alanihon o ang naani na o ang mag-alani, mga mag-alani gayes ko sa daghan kaayo nga makatawan sa Ginoo, magisangunan sa Ginoo sa paghipos sa resulta sa iyang pagtanom o pagtisok sa liso. Inyong kita ang maong programa Taknas Pagtuon dugang sa inyong YouTube nga downloading sa www.facebook.com/hope.southphilippines. Usbon ko www.facebook.com/hope.southphilippines. Pwede po i-search niyo sa Facebook Hope Channel Cagayan de Oro. Pero ang atong YouTube, permanente ka to, kinidugang lamang sa paghatag ninyo o daghan nga mga options. Aron inyong makita ang atong mga programa dinhi sa Hope Channel Philippines o dinhi sa Hope Channel Philippines Mindanao. Sa dili pa kita mutuki og dugang sa atong pagtuon, ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, salamat sa imong kaalam nga gihatag nimo kanamo. Salamat sa mga bulawanon nga mga pagtulunan, mga pulong nga among makinabuhian, pinaagi sa imong pagdihog kanamo sa imong espiritu sa among kasing-kasing nga kami mahimong galamiton bisan sa among kaugalingon dili kami takos tungod sa among pagkamakasasala. Pasalamat sa pagkamatarong ni Ginoong Kristo nga mo'y among gisandigan ug kami iyang gidawat ug iyang gipasaylo ug iyang gigamit alang sa bulaton sa pagkamatarong sa pagsulti ngadto sa mga katawhan sa kamatuoran ug sila mahimong mapribilehiyo sa pagdawat sa kaluwasan ni Ginoong Kristo. Salamat amahan sa imong pagpanalangin sa tanan nga mga televiewers, pag-ayon nimo sa ilang mga balatian sa physical ug sa spiritual sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manluluwas. Amen. Ang ani og mga mag-alani. Ang pinulungan naton hibalaan sa ideal statement, gamay ra ang gipugas, daghan ang anihon. Mao gina siya ang teorya.
magtanom ka og usa ka liso sa mais, matingala ka nga mag-harvest ka og tag usa ka puso, duha ka puso, tulo ka puso, nga unta usa ra man ka liso ang imong gitanom. Kanang usa ka puso, butang talang kada tanom nimo usa ka liso, usa ra ka puso ang maani. Pila may sulod sa usa ka puso? Kung imo nang ipon, ang usa ka linya din na siguro 1 2 3 4 5. Ibatan nato. Kanang gitawag nato nga gitawag nila na nga piasot or kanabang gibukbok. Ibatan nato, pulo lang ang gikan sa ubos padulong sa taas. Ipon nimo ang palibot niya na siguro 100 ka liso. Usa ka liso ang gitanom, 100 ka liso ang naani. Kiniga hisgot kung unsa kanindot ang pagtisok sa liso. Gibubuan sa mga panalangin sa Ginoo, human sa 3 ka bulan, 4 ka bulan, andam na siya aron ma-harvest. Sama gyapon sa humay. Ang humay imong ibutang didto, usa ra ka liso, usa lang siya ka gamay nga nagturok dinha daw sagbot apan sa iyang pagtubo daghan ang iyang nikumbitay sa iyang lawas. Kung imong ipon musobra pod og usa ka gatos 200 ing ana kanindot ang magtanom. Gamay ra ang imong gitanom pero daghan ang imong giani. Mao hinungdan nga gidasig kita sa atong mga pangulo sa pagtanom. Physically nga pagtanom, paghimo og mga uma. Ikaw nagtisok og usa ka gamay nga udlot o sangas sa kamuti taps, matingala ka mitubo siya og mihimog daghan kay nga mga sanga, daghan kay mga udlot nga ang tanan nga mga kaigsuonan sa South Philippine Union Conference moadto didto sa bahay ni Kuya og harvest kauban nila tungod sa ilang pagkabuutan, ilang gipahat ang resulta sa ilang mga paningkamot og sila nalipay og ang uban nga mga katawhan nalipay usab. Gamay ra ang gipugas, daghan ang giani. Pero niya actual sa espirituhanon. Daghan kayo ang atong gipugas, gamay ra ang giani. Mao kini ang atong nakita. Grabing Bible study sa mga balay-balay. 30 ka mga balay ang gi-Bible studyhan. Gipugas ang liso pag-abot sa takna nga dunay bautismo. Sa 30 siguro makaingon ikaw nganong pulo raman ang didesider sa pagbautismo. Ingana ato makita niini nga kapanahonan karon ni Gala. Apan ayaw ka balaka. Kay ato na natunan ang imong liso nga gitanom. Dili kini masayang tungod kay wala pagkadto siya migitib og maayo. Siguro nagpagahi ang yuta nga gibutangan ni adto, wala siya mabubuhi apan ang balang espiritu nga nagatimaan ni adto nga liso nga imong gibilin niini nga usa kasing-kasing. Og sa diha nga bubuan kini sa panalangin sa balang espiritu, mutubo kini sa wala nimo dahuma. Og siya mopakita og dako nga kamatuoran nga siya nakadawat sa mensahe ug andam na siya modawat niini nga kaluwasan. Ingana higala ang ani ug ang mga mag-alani kanunay na siya dunay ratio and proportion. Kung matanaw nimo nga gamay ra ang ani murag dili proportion sa imong trabaho, murag maka-discourage. Sama sa usa ka sugilanon sa usa ka maayo nga ministro, bright kaayo nga ministro, gawali siya sa buhol. Gamit niya ang knowledge sa revelation. Gamit niya ang knowledge sa contact, communicate, conversion, tanan, gihimo niya. Apan, ang resulta, wa gyoy nidawat ni Ginoong si Kristo pinagi sa bautismo. Daghan ang mga kasinatian sa itong mga kaigsunan o sa itong mga magbubuhat. Apan, dili kita maloya. Tungod kay ang atong leksyon, adunay kasiguruhan nga ang Ginoo nga nagatanaw sa liso nga imong gitisok.
magapadala sa iyong balaang espiritu, magapahumok sa kasing-kasing o sa saktong panahon, ikaw magaani o magakanta ang mga mag-alani, mao na kini ang kadaugan. Welcome home, children. Memory verse na to, Juan 15, versikulo 8, nagaingon, ang akong amahan, mapasidunggan sa diha nga mamunga kamugdaghan, o nga sa ingon, pagahimatud-an nga kamo, akong mga tinun-an. Usa ka kalipay sa Dios Amahan, nga kita magapamunga. Ang pagpamunga, mao kini ang resulta sa atong gitisok. Dili nga gikan sa tua mamunga kita ko dili ang pagpamunga og daghan gikan sa usa ka sumusunod ni Ginoong Kristo tungod sa lisod nga gitisok nato sa ilang kasing-kasing sa maayong balita ni daghan ang mga katawan sa Ginoo. Gikan sa 12 ka mga apostoles dunay gihimo ang Ginoo 72 ka mga dako-dako nga grupo dayon ang Kristyanismo ni kaylab ni katag sa tibuok kalibutan o gikan sa usa ka Hesukristo nga atong Ginoo karon daghan na kaayo ang mga tao nga nagaangkon nga sila na panalanginan sa ilang pagkakristohanon. Ang buhat sa pag-ani mahimo bisan dili kita mo apil niini. Sa di pa kita mo apil og apod-apod sa mga liso, mahimo kini. Kung mayon kita kapoy man Ginoo, dili ko moapil niini. Dili buti pasabot. Nga dili na pwede mahimo sa Ginoo ang pagmantala sa maayong balita ug paghimo og dako nga maayo nga ani. Mahimo niya ang tanan tungod kay sa Dios apan gipaapil kita sa Dios bisan pa sa atong pagkadautan ug sa atong pagkamaluyahon. Aron nga imong mabati ang dako nga kalipay sa pagtan-aw sa usa ka makasala nga miduol ngadto kang Ginoong Kristo kay mao kini ang pinakamalipayon nga talan-awon sa langit. Wala nay lain nga ang usa ka makasala, usa lang ka makasala miduol kang Ginoong Kristo. Gani sa diha nga si Ginoong Kristo nagpabautismo dito sa River Jordan. Dunay tingog nga iyang nadungog gikan sa langit. Kini ang akong anak, may kalipay ako diha kaniya. Higala ang Dios adunay pulong nga giandam alang kanimo. Kini ang akong anak pinalangga, may kalipay ako diha kaniya. Kini ang mga sunod nga mga bersikulo naghulagway sa atong pagkamag-alani. Juan 4:28 ngadto sa 30 nagaingon, ngunya gibiyaan sa babay ang iyang banga og miadto siya sa lungsod og miingon sa mga tao, umari kamo. Tanawan ninyo ang usa ka tawo nga mitug-an kanako sa tanang nabuhat ko. Mauba kaha kini ang Kristo? Og sila nang gula sa lungsod og nangadto kaniya. O kaniya pa dinhi sa Juan 1:40 ngadto sa 46 katong kani gis gito nato usa ka to ka babay nga dili siya takos. Dili siya pwede nga makigalubilo sa atong Ginoo apan gimantala niya ang maayong pulong mahitungod sa Ginoo nga iyang naibalag og daghan ang miadto dito og kini mga tawhana wala kini sila nanguli sa ilang panimalay nga wala na panalangini sa kaluwasan sa Dios. Juan 1:40 ngadto sa 46 nagaingon, ug sa usa sa duha nga nakadungog sa pagsulti ni Juan og misunod kang Hesus, mao si Andres nga igsoon ni Simon Pedro og iyang nakaplagan pag-una ang iyang igsuon nga si Simon og mingon kaniya gikahibalag namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Og iyang gidala siya ngadto kang Hesus og si Jesus misud-ong kaniya og mingon, ikaw di ay si Simon ang anak ni Juan, pagatawgon ikaw nga si Fas nga sa ato pa Pedro. Og sa pagasunod nga adlaw si Jesus buot moadto sa Galilea og iyang gikahibalag si Felipe og siya mingon kaniya, sumunod ka kanako. Kini si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nila ni Andres og Pedro. Og gikahibalag ni Felipe si Nathaniel og siya mingon kaniya, among gikahibalag siya nga may tungod gani kaniya si Moses diha sa kasuguan og usab ang mga propeta na nagsulat may tungod kang Jesus nga Nazaretnon og nga anak ni Jose.
og si Nathaniel nangutana kaniya, aduna bagoy maayong butang gikan sa Nazaret? Si Felipe mitubag kaniya, umari ka og tanawa. Si Andro walay laing nahuna-unaan, human siya misunod ni Ginoong Hesus, gawas sa iyang igsuon nga si Pedro, nga sa ulahing adlaw na ihap sa mga magsusulat sa bag-ong tugon. Si Andro, mga kaigsunan, walay laing ginahuna. Sa diha nga nadawat niya ang maayong balita, may tungod ni Ginoong Kristo, wala siya naglangay. Iyang giduol ang iyang igsuon. Si Pedro matawag nato nga dunay kinaiya nga dili angay i-enlista o i-enlist ngadto sa pagkatinunan sa tong Ginoo. To kay dunay siya kinaiya nga medyo may pagkahambugero, medyo may magpakaron ingnon, medyo may pagpakitang tao. Gitawag kini sa in English Pedro nga very conspicuous. Kana bang di pwede nga dili gid siya mahimong center of attraction. Apan wala na kada una nga kinayan ni Andro. Giadtuan ni si Pedro ug dayon si Pedro nahimong usa. Bisan pa man sa mga kadautan sa iyang mga dili maayo nga mga gawi ug kinaya, si Pedro sa ulahing adlaw na ihap sa mga magsusulat sa bag-ong tugon. Walay libro nga Andro nga nagdala kang Pedro. Apan adunay libro nga Pedro. Higala dagan usab mga kasinatian nato. Dagan kita gidala ngadto sa Ginoo ug sila karon nahimo mga pangulo sa iglesia. Si Pastor Sanes doon na siya gidala nga ministro ngadto sa Ginoo. Si Pastor Paipa doon na siya gidala nga ministro ngadto sa Ginoo. Daghan ang mga tao ug sila nahimong mga pangulo sa atong denominasyon. Si Andrew mitanyag sa iyang igsuon og silang duha nahimong tinun-an og nahimong mag-alani. Ginaingon nga ang pagsunod sa Dios mao ang pagsulti sa usa ka makililibos nga sa iyang magsulti sa usa ka makililimos sa iyang kauban nga makililimos may tungod sa paagi sa pagpangita og limos. Muna gingon nga usa ka makililimos nakabati sa pulong asa pangitaon ang mga tao nga maayo mo limos. Daghan ang mga tao karon nga andam sila musulti may tungod sa tuburan sa grasya o galuoy nga mao si Ginoong Kristo. Kung imo nang sultihan ka ng tawhana, mas mupaspas pagyud ang buluhaton kay paspas usab ang ilang pagtabi ngadto sa uban nga mga tao may tungod sa kamatuoran. Muna gitawag nga ang pagkakristohanon, ang pagkahimong tinunan, ang tinuod nga mag-alani kanunay magasulti ngadto sa mga tao may tungod niini nga dako nga ani. Dina sa syudad o bisan asa nga syudad, dunay organisasyon diha nga ang ilang Speaker of the House magbitbit og bata aron mangay og kwarta. Dinhi sa atong syudad, sa Cagayan de Oro, doon na. Mato ka sa ubang syudad, dunay organisasyon diha nga magbitbit og bata, luoy kayo ang ilang hulagway, dayon moana sa mga sakyanan. Dunay nihatag. Human nimo sila mahatagi, matingala ka kay daghan ang moabot ug mangayo na usab. Dili nimo sila mabasol. Kay sa diha nga buutan kayo ka nga mihatag kaniya og 20 pesos. Kanang 20 pesos alang sa usa ka makilimos o nagpangayo sama kanila, dako na kayo na. Mutabi dayon na atong ilang mga kauban sa organisasyon, humingon nga, naitaw dito, nga nag-Amerika na, nga nag-drive og sakyanan nga puti. Pastor siguro to sa Adventista, duulan ninyo, kay muhatag siya, unya dili mga saba. Kay kasagaran sa mga tao nga ilang na pangayuan, sa di pamuhatag, mga saba. Pero kadtong tawhana, duulan ninyo kay muhatag mo pahiyom lang, dili mga saba. Dili nimo sila mabasol. Gihimo lang sa nakadawat pagsulti diha dayon sa pangasa pangayoon ang kwarta nga dili daghan og yaw-yaw.
Unsa ang papel, mga kaigsunan, sa balang espiritu sa paghimo sa ani nga abunda og adunay lig-on nga kalampusan sa mag-alani? Ang tubag niini mao ang balang espiritu, mao ang maghimog kalampusan sa tanan. Ang balang espiritu mo'y maghimog kalampusan sa tanang buluhaton sa pagtanom, tanang kalampusan sa pagpugas sa liso, tanang kalampusan sa pagpatubo sa liso, ug kalampusan sa pagpahinog sa anihon aron adunay maayong ani. Balaang espiritu. Ang pag-ani ug ang pagkahimong mag-alani gakinahanglan og dedikasyon og gikinahanglan og dakong pagampo. Aron ang balang espiritu maoy magaduol sa tanang mga liso, magabantay niini adlaw o gabi, ug ang liso nga imong gibili niini nga kasing-kasing sa sakto nga panahon nga gitagana sa Dios, mugitib kini, mutubo kini, ug magtanaw ikaw nga malipay uban sa Dios. Ang pag-ani ug ang pagkahimog mag-alani gikinahanglan sa pailob, gugma ug pag-atiman. Kung ikaw panalitan nagtanom, dayon pagabot sa pag-ani, gamay ra imong naani, kinsa may basulon? Kinsay basulon? Siguro makain ikaw tungod sa bagyo, sa physical nga liso, tungod sa bagyo, tungod sa hangin, tungod sa dimay nga timpo, sigig init, apan sa espirituhanon nga pagtanom. Human ikaw nagtanom, dayon nakita nimo nga gamay ra ang naani. Ang iglesia, gamay ra ginaani sa usa ka tuig, siguro 5 lang kamiling katag. Pangutana sa inyong kagalingon, ngano man nga ang atong iglesia 5 ra man kakalag ang naani sa usa ka tuig. Sa membro nga 30 ka buok, ibutan ta lang 30. Ngano man nga 5 ra kamiling kalag ang nadala sa tiilan ni Ginoong Jesucristo. Higala usa kini kadakong hinuktukan nga pangutana. Basin biya ang problema dili sa liso nga imong gitisok. Dili sa kamatuoran, dili sa doktrina, basin biya ang problema tua sa gadala sa doktrina. Basin kining atong iglesia, mao kini ang iglesia nga tamili. Mao kini sila ang iglesia nga maayo lang managad sa usag-usa, di na sulod sa iglesia, apan dili kahibalo mutagad sa mga katawhan nga makita nato nga ubos-ubos ang profile sa kinabuhi. Siguro atong giabog ang liso. Siguro atong giabog ang tao nga natamnan sa liso tungod sa atong kinaiya. Kulang kitag pailob. Siguro dali-dalion nato ang tao nga kitay magbuot kanus siya mahinog. Gusto na nato siyang bautismuhan dayon. Higala, dili kini nato trabaho. Trabaho nato ang pagsulti sa kamatuoran, nga mao ang pagtisok sa liso, ang atong pag-ampo, padayon, tungod kay ang balang espiritu, mao ang in charge sa pagpagitib ni ini nga liso, o pagpahinog ni ini nga liso, o aron nga kini nga liso, mamunga, o mahimo nga apil sa dako nga ani. Si Ginoong Jesucristo ang matuod nga nagpugas, nga walay usik. Sundon nato siya, ug daghan ang ato nga maani. Si Ginoong Jesucristo ang pattern nato, mga kaigsunan. Atong hinumduman nga ang balang espiritu lamang ang makapatubo sa gitisok nga liso sa yuta. Ug ang balang espiritu usab ang magpadaghan sa alanihon, ug siya usab ang ato mag-alani. Walay lain nga atong saligan, si Ginoong Jesucristo ug ang balang espiritu. Kita karon nga gisangunan sa Ginoo, wala kitay laing himuon. Sundon nato ang pamaagi nga gibili ni Ginoong Jesucristo. Isulti ang kamatuoran, may kahigayunan ka o wala. Iampo nato ang liso sa kamatuoran. Ug ang balang espiritu mao ang in charge niini. Dili na ka mabalaka. Ayaw na pagbutang og stress sa imong kaugalingon ngano man nga wala kini sinitubo. Basta ang imong kinabuhi nahimo lamang usa ka hulagway sa langit dinhi sa yuta. Nga ang imong kinabuhi hulagway sa kinaiya ni Ginoong Jesucristo, nga kung diha magtanaw ang tao sa imong kinabuhi, ila makita si Ginoong Jesucristo, nagtuo ako nga daghan pagyud kaayo unya ang makaapil sa ani og daghan kaayo ang alanihon.
Mao ka na igsoon, mao ka na igala ang kaanindot dinhi sa atong pagtulunan. Magpailob kita, magampo kita, ug maglipay kita. Dalaygon ang Dios nini nga pagtulunan tungod kay mao kini ang hulagway sa dako nga kalipay tungod kay ang ani naghisgot ka na sa usa kahigayon nga kita ready na magpuyo didto sa langit nun nga puloy-anan nga wala na ikatapusan. Ang Dios magapanalangin atong paminawan ang usa ka awit nga maghatag kanato og dugang inspirasyon nga kita mahimong usa ka lig-on nga mag-alani ni Ginoong Jesucristo. Aku tawhanon og maluyahon O Ginoo ipakita mo konon sa ako taas nga dalan sa kaon ko nining panahon naghangyo ako sa tabang mo nining panahon o Jesus kini ang pangayon ko. Amahan nga langit no. Salamat kaayo sa imong mga pamaagi sa among kinabuhi. Among giangkon nga kami dili takos nga mahimong imong mga katawhan nga nagadawat sa dako nga panalangin ingon nga naihap sa imong mga mag-alani. Apan amahan, salamat kaayo sa pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo. Salamat sa balang espiritu nga maoy nagapatubo, nagaatiman sa mga lisos kamaturan nga among gibilin bisan pa man dinhi sa Hope Channel Philippines, sa radio ug sa TV, sa internet ug sa bisan asa nga paagi nga mulusot ang imong mensahe. Nga mao kini ang liso nga nagpabilin sa kasing-kasing sa mga katawhan. Amahan, salamat nga kami dili maluya sa paghimo niini. Kay imo kaming gisaaran sa dako nga kadaugan. Ug sa pag-abot ni ng taknaa, kaming tanan makahimo sa pagkuyog ni Ginoong Jesucristo dito sa kinabuhi na wala na katapusan. Adunay daghan nga mga televiewers nga naa sila amahan sa usa ka desisyon. Mosunod ba sila niini nga kamatuoran o ilang ipabilin ang ilang karaan nga baruganan nga walay pinasikad sa imong nga pulong. Imo silang gitandog og dili mahimo amahan nga ang kamaturan nga imong gibilin dili mohatod kanila og kayuhan kay mauman kini ang imong tuyo sa ilang kinabuhi. Usa kami nagahangyo nga sa padayon nga ministeryo sa balang espiritu silang kinabuhi sila mo surrender og kaming tanan magayusa og adunay dakong kalipay dinha sa langit. Salamat sa iyong pag-ayo sa tanan nga mga balatian sa physical ug sa spiritual. Salamat sa pag-abli nimo sa among mga mata ug sa among kaisipan sa paghimaya ni Ginoong Jesucristo karon ug sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manalangin. Ang dalan ko